Madayaw nga adlaw sa tanang Dabawenyo, hilabi na sa ato mga higala sa unang distrito. Anya na pod ang inyong programa, isip pagpadayon sa among kinasing-kasing na panerbisyo publiko. Sulod sa usa ka oras, among ihatod kaninyo ang mga butang nga angay ninyong masayran, mga impormasyon, maayong balita, drama ug makalingaw nga storya sa inyong tagsa-tagsa nga komunidad. Kini si Atty. Carlo Nograles, magkuyog-kuyog kita sa pagbisita sa inyong mga barangay aron atong masayran ang pagbag-o sa inyong kinabuhi. Ug kini si Ching Amor nagtuo nga walay pili ang programa nga progresibo tungod og alang kaninyo. Busa tan-awa kung giunsa nitandog kaninyo ang Kongreso sa Barangay. Di na bago sa atong pandungog ang barangay nga atong bisitahon karong semana. Kay kung nakalabay na ka sa Escalon Terminal, SM City Mall, Ateneo High School ug Times Beach, nabisita na ninyo ang Barangay 76A o ang Barangay Bukana. Ila-ilahon ta! Gikan sa Spanish word nga boca, ang Barangay 76A Bukana, literal nga nagapasabot nga baba. Kini nahimutang kung asa nagasugat ang tubig sa Davao River ug Davao Gulf. Ang kaniadtong gamay nga fishing community karon usa na sa mga progresibong barangay dinhi sa Dakbayan. Tuig 1937, pagbuhat sa syudad sa Davao, dungan nga miuswag ang kanhing baryo nga nailhan na sa ngalan nga Barangay Bukana. Usa sa 14 nga barangay sa distrito sa Talomo niining Dakbayan. Formal nga giila ang Barangay 76A Bukana, pinaagi sa pagmugna sa Republic Act 4354 nga gipasa kaniadtong buwan sa Hunyo, adlaw 19, tuig 1995. Kaniadto, adunahan sa mga bakawan ang nahimutangan karon sa Barangay Bukana. Ang hinay-hinay nga pagsulong sa mga kabalayan ngadto sa Davao Gulf ang rason kung ngano mukabat na sa 401 hectares ang kadako sa Barangay Bukana. Napalibutan kini sa lain-lain mga barangay. Mibabag ang Davao Gulf sa east, sa north ang Barangay 21, sa west ang Barangay 37D, ug sa south ang Matina Playa. Gikan sa 16 ka purok kaniadtong 1989 ang Barangay 76A, karon aduna nay 104 ka puroks ug gibahin kini ngadto sa 14 ka distrito ubos sa pagdumala sa mga lideres ug district coordinators nila. Sa paglabay sa mga tuig, nagpabilin nga residential ug fishing community ang Barangay Bukana. Sa pagkakaron, kini ang nagsilbing puy-anan sa kapin 15,000 nga mga pamilya o dili mo ubos sa 67,000 nga mga lumulupyo. Kay haduol sa sapa ug dagat ang Barangay Bukana, adunahan sila sa mga marine resources ug kini ang panginabuhian sa atong mga higala dinhi sa baybayon nga dapit sa barangay. Ug para matubag ang mga panginahanglan sa mga lumulupyo dinhi sa Barangay Bukana, ubay-ubay pud gayud ang mga daycare centers, pampublikong eskwelahan ug pasilidad para sa sports sama sa basketball ug covered courts. Dinhi pod sa Barangay 76A Bukana, makit-an ang Agro-Industrial Foundation Colleges, ang John Paul II College ug ang elementary and high school campus sa Ateneo de Davao. Ug kung hisgutan ang sports, dili magpaulahi ang Barangay Bukana sa naglaray mga covered courts kay tataw ang pagkahilig sa mga batanunan sa basketball. Ug lampas lang sa Bolton Bridge, dinhi sa halapad nga luna, nagatapok-tapok ang mga football fanatics. Matabog pod nga gateway to Mindanao ang Barangay Bukana. Kay sakop man niini ang Davao City Overland Transport Terminal. Naapod sa tugkaran sa Barangay Bukana ang Hall of Justice, Lions Club, ug ang Indonesian Consulate. Ug kung maglingaw-lingaw ang inyong tuyo, Barangay Bukana ang himutangan sa mga famous beaches sa Davao City o ang giila nga Times Beach area. Ug kung gusto nimong mag-shopping or motanaw og sine, wala na hilain pang adtuan kundi ang SM City Davao. Sa among pagbisita, maura gayud kini ang akong masulti. Angay gayud nga ipasigarbo ang Barangay 76A Bukana tungod ug alang sa hapsay nga panagduyog sa kauswagan ug kinaiyahan. Mag-back to school kita! Atong duaon ang mga talented students sa Cesario Villa Abrila Elementary School. Kini ug uban pa sa atong pagbalik sa Kongreso sa Barangay.
Maayong adlaw ug welcome sa usa na pod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang 96 ka mga scholars nato sa Accent Training and Basic Call Center Tutorial nga migraduar karon sa University of Southeastern Philippines pinaagi sa atong programang Oplan Kaalam. Kini nga atong proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kaalam program sa mga Nograles di nagahatag kita og mga scholarships para sa edukasyon sa atong mga kabataan. I would like to thank Attorney Carlo B. Nograles for making me a part of this scholarship program. I was able to land a job with one of the largest call centers in the So valley. my plan for now is applying for a call center. I congratulate you for persevering throughout the course of study. Maghinaot mi na mas daghan pa ang apply sa atong scholarships kay para mas daghan pa ang atong masuportahan ang mga future call center agents sa Davao City. Ug mga katto naglakop sa atong programa. Kini si Attorney Carlo Nograles. Magkita-kita na punta sunod semana dining lang sa Tatak K! Sa among pagpangita ug istorya nga mamahimong i-feature dinhi sa atong Barangay's Most Wanted, usa lang ang sugyot sa atong mga higalang namuyo dinhi sa Barangay Bukana. Ug kami ilang gitudlo dinhi sa Cesario Villa Abrille Elementary School. Muangkon ang kadaghanan nga ikumpara sa laing mga tulunghaan sa dakbayan, wala pa kaayo dungog nga nadawat ang Cesario Villa Abrille Elementary School. Apan sa maganti nga nadangat sa pipila ka mga magtutungha sa dili pa magdugay, dako ang kalipay sa barangay. Ug sa among pagbisita sa maong tulunghaan, among naila-ila ang mga garbo sa Barangay Bukana. Ang una, hilig ang pagdrawing, samtang ang usa, dako ang gugma sa esports. Ug sila, ang mag-classmates nga bida dinhi sa Barangay's Most Wanted. Kung wala may klase, kani akong ginabuhat. Wa ko'y mahimo dira kung wala ko'y kauban sa room. Kani akong gidrawing karon kay happy ko kay kani man ang nasulod sa akong photo na kanipod ang symbol na kani ang naka-inspire sa ako ug sa tanan na akong classmate. Si Christian Michael G. Barbas, usa ka grade 6 student sa Cesario Villa Abrille Elementary School. Hilumon nga bata si Christian, kani tungod siguro kay siya'y manggiulawon. Dapat ba nating magkaisang palaganapin ang magagandang katangian dulot ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa? Kung naa lang sa sulod sa classroom, kasagaran dinhi lang si Christian sa iyang silya makitaan. Gunit ang sa kapapel ug mga himan sa pagdrawing susama sa lapis, krayola ug eraser, malipayon na kaayo siya. Ang pagkahilig niya sa pagdrawing, mao ang nagpalihok sa iya nga moapil sa poster making contest sa usa ka bangko dinhi sa Dakbayan, ang Real Bank. Ako ang nag-champion sa painting contest. Happy kay ko, naglukso-lukso ko, dagan ko paadtog stage. Sa kapin 30 nga miapil, ang obra ni Christian ang midaog isip first place. Ug siya midawat og kapin 10,000 ug uban pang mga papremyo. Wala makatuo si Christian sa iyang kadaugan sa poster making contest tungod kay daghan ang iyang nakalaban niini nga nagikan sa nagkailaing mga eskwelahan dinhi sa syudad. Dagan mi nagkompetensya gikan lain-lain sa eskwelahan. Gikag Santa Ana, Wireless, Kapitan Tomas, Maa, uban pa. Akong gibati lipay kayo kay kani ang nagapadaog sa ako og nagatag og strength sa akong dili lang sa ako og para pod sa akong pamilya. Grade 3 pa si Christian, nagsugod na ang iyang gugma sa pagdrawing. Ang kaniadtong hilig sa pagsundog-sundog sa iyang mga paborito nga cartoon characters, milahutay sa seryoso nga pagdrawing ug mga butang nga naay mga tema. Ug sa niaging poster making contest sa Real Bank, nagpakita og giladmon sa panghunahuna si Christian sa iyang interpretasyon sa tema sa maong contest.